ganahan jud unta ko siya manarbaho diri sa South Korea kanang pwede ba ko mga tabang sa uwakay kanang mauli gina yung basada siya basalan sa screen. Ang aho lang jud masulti sa mga bay, shout out sa mga bay. Daghan jud kaadyo og mga gusto man trabaho diri sa South Korea sa tinuod lang kay mauli gina ang panginabuhi mo sa Pilipinas manggod layo ra jud kaayo kung ikumpara nato diri sa South Korea sa tinuod lang. Ang aho lang mahatag og tabang nimo sa imong bay kanang sunda lang tong guide kay diri man sa South Korea jamo mo ka ng agency or mga palusot ba nga kinahanglan ko mukha og tao sa Pilipinas kay para matabang makatrabaho diri kay kung mahimo pa lang na siya inana nga kanang mo igo ra may tag-amo diri nya mo lupad ka dahil manarbaho sa South Korea wa na siguro yung mga igsuon na bilin sa Pinas or mga tambay dito kay ako na siguro yung pangwa kay taod-taod naman ko sige gamag content anin sa South Korea para ma-share akong experience nya. Maling ito, ang akong gina-share nga experience diri sa social media kanang unsaon ang saktong pag-apply sa South Korea. Daghanan ko nagamaan nga video good mo nang sa karon kay nagkataas-taas naman ang nagpalo nya murag mo daghan na pud ang magpangutana kay kadako pud sa Pilipinas. Ang uban manggod kay naadyo po uban wa pa kay bawo giun sa pag-apply sa South Korea. Makadungog ka sila nga nay nasod nga South Korea, mga Koreano ang mga kuan diri namuyo pero wala sa kabalo og unsaon pag-process ba sa saktong pag-process. Ang una jud stepping sa pag-apply sa South Korea, una-unahan na lang muna ko by moagid jud ko og kanang exam din adyo exam. Walay direct hiring diri nga example mo gamit ka og kanang mga agency. Walay inaana mo agid jud kag exam mo kapasa ka sa exam ay ha ka nimo ma-process imong mga documents para ng mga PSA, mga mga NBI. Pasun jud no mo una ang exam nga Korean language topic may tawag na test of proficiency in Korean. So inana tugnaw ka idil karon kay nag-snow. Last na sigurong snow ni sa Korea ba. So maorto bay ta makugihan ka pag paningkamot para nindot man jud diri sa South Korea sa tinuod lang. Oh grabe ning Korea si gig snow. That's all for today kay naa ko sa kuan dental clinic. Mahal kay ngipon diri ra ba magpakuan giatay na. Oh. Nag-snow pa jud. Wow.